Awan ti makagaro kanyak itoy. Nusak ti magna. Matay aming ako ratnet. Wan gayem. Ha? Bintong! Kahit nak Diretso lang. Gayam. Para kita pala tabing tulungan. Salamat gayem Awan na di gayam. Kita bangir na linong, napudot kinay. Imisit ta. Lalayan nak Uy, mata ka. Diya makita. Ta. No, kailangan tutulong ko. Aradya lang bangir nga balay. Balay ti Manalon nga unsabaw na. Ha? Kung gayam, nagdigos ka di karayan. At makitam nga libo di tinga ti baybay. Ano nga to plano ni Berto? Nyari ti bagbagam ito, dim si Pugi ay ito. Sige gayam, umuna akon. Agawin sa matay kadwa ng dimsay. Mayat say, agure kabit gayem! Ay, woy, apa yung tao? Kapay gayam. Damaga lang mo mato. Kanya tinagam mo gayem. Siya gayam ni Kuwab. Kuwab palanit gayam. Siya gayam ni Berto. Bertong Bulag. Ni, siya maggayam ni Bertong Bulag na taga-barangay Witi-Witi-Wiw. Wen gayem. Witi-wiw-wiw. Apay kinatawa damat tayo. Nagsikat ka dyan may. Lalalo di inuli may palo sa ibo di pestayaw. Oo na, Jay. Basic lang ti, umuli tikas, Jay. Kini di lumabang ka ti runner. Apaw! Nagpartak kayong tumareya. Han nga kas, Jay. No, madidak kinamat ti aso, madiak kumanangabak. Aya? Ika ni Kuwab pala ni tata. Nag-blind pa mo makidan na nuga nata, already na nga pala ni tata. Gayam, mabali nagsuguro agawi dahin. Wen gayem, agalwad ka ti pinagawid mo Han ka madalagan gayam. Awan ti makagaro kanyak itoy. Nusak ti magna. Matay aming ako ratnet. Wen gayem, agawid kan, nakitan talo na maminsanan. Ang pinagbayad mo't agawid ni Kuwuban. Sa pinagkawayak, madi mo gayam sunamakit kita. Nagtungangan. Agalwad ka gayem! Bla, kung may suna dito hindi mo sa'y, kumahalis akong. Bintong! Dimsi, si Kadayta.
Pasensya kan madi ngayon sadya. Paharang-harang ka ngamin dita. Hoy Berto, ang pidarot ni kagamain. Umaya dito ita. Dumawat ako mati, pasensya. Ana, pinitin siya. Nagbayag pa iti si Manag, pinitin siya kan. Pasensya kunak! Pasensya! Tungaw ka! Bintulang ka nga talaga! Katawa mo ta dim si Pugayait. Ampay kadwa mo ni kuwab nga pala na ito. Dinamag ko lang no. Dinno ti balay mo. Ha? Balay. Baka ni Dimsi, karatsinak ka na oh. Huh? Apay, agpaypay so yata, bagbagam dimsay. Inyan baga na bintong? Nakita na kakanaw tatay, agkarkarate. Iya! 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 Uukis ti sa bambintong. Pasalamat ka. Tamadi ka naabutan ti maminsan nga aldaw. Ay, namadilang. Kakaasi ka kanyag. Iya! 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 So nga, ang kalagparparang kanya akong bintong. Takastoy ti mapasamak kanyam. Iya! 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 So nga, agbiro kag itikadwak. Nga mangbalas kinibintong. Iya! Sika nga dimsi, madi ka lagarod makasasaon. Kismuso ka pa'y. Madim siguro nang ngagajay, naudi nga imbagak habang agprapraktisak. Si kadimse, madi ka gibagbaga. Ti maday no, hanmo amo iti naggapuanan na. Ta nagmaday, awan mo gayang basol iti tao. Oh no! Tapos, inchismis mo, nga siyak pa'y gayam iti dakas. Hoy Dimsi, badim ulitin na dyan na oh. Pasensya ka kanon Berto, baka ni Dimsi. Wan, basta madinaul ulitin na jay mali nga impormasyon. Okay. Mapang kayo o agrobwat ta, mapantay di ilay dimsay, kin binto lang. Hanggang malalis ta apang kami lagrubat bait. Wan, maraming kayo. Siya mamuti, bumalis kanyayaw.